Okay, mayong mudto na usab kiratong tanan Luzon, Visayas, Mindanao. Mayong mudto Philippines, mayong mudto world, mayong mudto universe. Ano na punta mga higala, dili nga atong tulumanon sa kahanginan, CONA, Catechesis on Air. O ako lang gihapon, kini ang iyong ubus nga alagad, Reverendo Padre, Edwin Academia Akab. Abino adlaw na usab karon nga so tarong adlaw mga higala. Adlaw nga Huwebes, no? Pizza 19 na kini sa bulan sa kining Oktubre tuig 2023. So may mudto na kanaton tanan mga higala. Nang hinaot ako nga ana kamong tanan sa kapiskay sa panglawas ni ining kamuntuhon. Bino ato dahil nga tibayaon usab og maayong mudto ang atong mga kaigsuunan nga mga kaparian. Kumusta na si Gawix nako dinha sa may Kalumbuyan, si Father Christian Durango. Kumusta na ang ato mga kaigsuunan nga mga kaparian nga kanunay usab nga nagsunod niining atong programa sa radyo o sa teleradyo. Nahala na atong timbayaon o puday o good morning ang atong mga kaigsuunan nga ana karon din sa mga booth, no, sa mga booth nato des Buglasan, no. Nagsugod ang ato ang opening ni atong nakalabay nga kining pizza, no, pizza 14, no, niining bulan sa kining Oktubre, no, nagsugod. That is from 14 to 22 nya karong adlaw pizza 19. Dino niya sa midiri no, di apod midiri karon sa Dumaguete, no, kay nagplano pod mi nga musaksi pod mi ginagmay sa Buglasan. Ginagmay lang ko at least ba baka contribute pod kita bitaw sa atong suporta sa ato ang kalihukan sa Negros Oriental, no. Kay angay mo ginatong suportaran kay this is a province-wide activity sa muna nga all Negrenses are expected to, to participate. Bisan good pagbisita lang just to see the the place and some activities nga ipahigayon. Nahala no, padayon ta mga higala sa ato nga mga buhatonon niining kamuntuhon. Bino ari kita mahigala sa CBCP News, balitang simbahanon niining kamuntuhon. Okay, Bishop mga kaobispuhan nato nanawagan karon og mga pag-ampo alang sa talinaw sa Israel ug sa Palestina, no, nga padayon karon nga nagaatubang og dako gyud kayo mga higala nga problema, no, krisis gyud mga higala gani tungod kay mura og dili na ni murag nakaingon kita nga ang kuan ini murag Christianity versus kuan ani Christianity versus Islam, kay ang mga of course mga Israelita dili man sila Kristiyanos, pero at least ang mga nasod sa Islam, no, mga Muslim countries against man gyud sila sa Israel, no. Muna nga unya kita of course maluoy po ta sa Israel, no, tungod kay nakita nato nga kuan gud kinang mga Kristiyan gid kana bitawng sa ato pa na ang mga Hudiyo dako makaita koneksyon sa mga Hudiyo, kay Hudiyo gud pud lamang ato ang gisunod nga siya nga atong Ginoong Jesucristo, si Hudiyo gud to, no, nya daghan pud kay mga apostoles nga mga Hudiyo pod. Sumurag ingon ni ana murag konektado kay kita pa mahigala sa nasod sa Israel. Balita mahigala gikan sa Vatican, sa matud pa mga balita usab gikan sa Vatican ang Santo Papa nanawagan usab karon og panawagan usab karon og matud pa paningkamot, no, sa mga nasod sa Israel, sa Hamas ug sa uban sa Palestina ug sa uban pa nga mga silingan nga mga nasod nga mo'y ilang paningkamutan nga masulbad gyud ang problema. Madili sila magkuna-una nga matud pa gubat ang kasulbaran sa tanan nga problema kung dili man nga nagampo ang atong Santo Papa, talahurong Santo Papa nga ang problema masulbad pilaagi sa kalinaw. Mao kadto mga higala mga balitang simbahanon niining kamuntuhon
Ug ari kita manghigala sa atuang Saint of the Day. Abay na ang atong Saint of the Day karon mao si San Isaac Huge John de Brebeuf. Oh, si Saint Isaac Huge ug si John de Brebeuf and companions. Mga Hiswita kini sila manghigala. There were 8 of them, sa 15th and 15th century nga nahimo sila nga mga martir sa North America, kini North America manghigala naapil na niini ang Canada ug ang Estados Unidos, kining North America. Gipadadaan man gud pod og mga misyonero sa mga Hiswita ang North America ug didto ilang nasugata kining mga Hurons ug mga Iroquois. And they were martyred by the Iroquois Indians, Dito ko sa Amerika sa New Jersey na ay mga ngalan dito nga mga Inindian, nga mga Indian dito, mga Tacoma, something mga Tacoma, ganyan na. Ug doon nagi Huron Avenue. Huron Avenue dito, Indian magiday ng Huron, So so ang sila kini si Saint Isaac Huge ug si John de Brebeuf, mga kaubanan, walo kini sila. Niadtong 15th century nahimo kini silang primero nga mga martir dito sa North America. Kaya pamatay kini sila sa mga Iroquois Indians. Okay? Nahala, padayon ta sa ato nga mga buhatono ni ini kamuduhon. Apoy ari kita sa ato ang katekisis. Nata sa mga pangutana mahigala. Father, can a faithful receive the sacrament on internet? O, katili na sa pwede. Kaya kita sa ikaduhang pangutana, how does the Catholic determine what priest should be a bishop? How do we know if a person is really a candidate for being a bishop? A bishop is appointed by the Pope and no other. Ato pa ang usa ka tawo nga obispo ang nag-appoint yun niya, Santo Papa yun. And he administers a Roman Catholic diocese. And number 3, he managed it through the Diocesan Chancery Office. Yes. Asa man di ay ang imuhang diocese, Chancery, the bishop, Chancery Office, adto na ka mag-inquire sa Katolikong simbahan, ingon yan. Okay, klaro? Unsa man kining laing pangutana, mga higala. Another question. Okay, question. What are the effects of the sacrament of the anointing of the sick? Unsa man ang epekto sa kinibitang sakramento sa hilog sa masakiton? Ang epekto niini, usana niini mao increase in sanctifying grace. Ang grasyang makasantos mulambo diha kanimo kung mahilugan ka. Number 2, comfort in sickness and the strength against temptation. Kinigong naabitaw kay sakit mahigala, Kung kay ka prone kay ka sa temptation sa matod pa kasuko, anger, tungod kay masuko nagdaot ka. Unya, kung mahilugan sad ka, feeling usab nimo ba? Feeling comfortable, ma-comfort ka ba sa imong sakit? And number 3, for preparations for one's entrance into heaven by the remission of venial sins and the cleansing of our souls from the remains of sins. Saka pa kini di ay yung magpahilog magpahilog bitaw ta, agi di ay kini og pag-andam sa atong pagsulod na sa gingharian sa langit. Pinaagi sa kapasayloan sa atong mga venial sin ug nga sa paghinlo sa atong mga kalag nga matod pa nahugawan tungod sa sala. And number 4, complete physical cure for the body when it is according to God's will. Doon na po yung uban mahigala nga kung mahilugan na mga ayo sa ilahang mga sakit. Tingnan yan. Nakabase kini sa basahon ni San Tiago, Kapitulo 5, versikulo 14. Kung adunay nagmasakiton kaninyo, ipatawag ang mga pangulo sa iglesia
aron magampo alang kaniya ug sa ngalan sa Ginoo magdihog kaniya sa lana. Kato pa ipatawag ang mga pangulo sa iglesia. So, kisa pa yung mga pangulo sa iglesia sa lugar, of course, mga kora paroko. Unya, Mark 6 chapter 13, ilang gihinginlan ang daghang mga yawa o gihaplasa niyag lana o giayo ang daghang masakiton. No? Mga gipanghimo kini sa mga apostoles. Sa Exodus Kapitulo 30, versikulo 31, ingna ang katawhan sa Israel, kining balaan nga lana, nga igdidihog mamahimong sagrado alang kaninyo ingon man sa umaabot ninyo nga mga kaliwata. Okay. Kini sige gini pangutanaha. Do Catholics worship statue? Ang mga Katoliko nagsimba ba sa mga estatwa? Kaya nga ang ilang ikuha agbase ini mahigala kining Exodus Kapitulo 20 versikulo 4 to 5. You shall not make yourself a graven image of any likeness of everything that is in heaven above, or that is in beneath, or that is in the water under the earth. So shall not bow down to them or serve them. Sa ato pa mo na yung mga pangutana mahigala. No? So tinuod bagod nga kanang gitawag na ito, nagsimbatag mga estatwa. Ang tubag niya na wala ba yan? The Catholics used statues, paintings, and other artistic devices to recall the person or things depicted. Just as it helps to remember one's mother by looking at the autograph, so it helps to recall the example of the saints by looking at pictures of them. No? Ato pa, kinig yung Katoliko nato nga mga estatwa, mga paintings ug uban pang mga artistic devices. Gigamit nato kini aron atong mahinumduman ang usa ka tawo o usa ka butang. Sama nga nakatabang kanato ang hulagway sa atong inahan, mausab ang mga imahe or mga hulagway that the example of the saints by looking at pictures of them. Ano sa pa magtanaw lamang ta sa kining pictures sa mga santos, mapahinumduman usab nato ang ilahang mga maayong bunga. Okay, sa Deuteronomy, gidili gyud ang pagyukbog sa mga imahe. Only in worship. In Japan, bowing shown respect of worship, not worship. Ato pa, depende man gud na. Kakanang mo kambitaw ta ba? Muyukbo bitaw na. Kung muyukbo ka agi og pagsimba, murag dili na mao. Pero muyukbo lang ka agi og matud pa pagtahod, wala na sa gidili. Okay, what is the devotion of adoration? In adoration, also known as Eucharistic adoration, is a devotional practice of adoring and praying in the real presence of our Lord Jesus in the Eucharist. It should be noted that while Eucharistic adoration and benediction are terms that are interchangeable, they have slightly different meaning that set them apart. Okay? Sa ito pa, devotion sa adoration, sa Eucharistic adoration. No, diferensya rin ni siya sa kitawag natin benediction. Okay, klaro? Bueno, dinhi na lamang una sa tamang higala ha. So, alang na itong wala pa makasoroy sa buglasan, Kutobra ni siya sa Domingo, October 22. Wala na 23 ani. Okay, so dinila ako lang gyapon kini yung ubos nga alagad, Reverendo Padre Edwin A. Mana milit na usab kaninyo ug manalangin kaninyo ang Dios nga makayagahong tanan, Mahan, Anak, Espiritu Santo. Good noon, Pilipinas.